Ui, kulani ko man siya. Ui, amen. Kapakal sindang tuting mo ni. Sinto ko hindi chuncho kan lo ngatinge. Katimay may. Kasi nga niya, sa tungay niya. Doon na ito pa, unaw pa ka na. Kasi nga nga, nangitin. Kasi nui ho siya ka, todo siya chuncho. Atop nan, choko ina ko nihin. Pura rikat. Sinto mo na sa siyam na ko. Hello. Ruat ko ang ikaldi, kasong magbakchalom. Bisila ka, hostel rito na chuncho. Restaurant na kan chola. Ko restaurant namin Pumingan te restaurant na ko Ka-local bedo no? Kan hotel to local to mero. Tayo may suba ka. Nila may? Number pera. Niya. Hello. Chini ko lang ta restaurant na kanom de. Ipahiya sa suwala niya. Ko lang Puji kasi damdoin floor chung baro. Katinge. Tapati sola. Kuro ho patang. Kaya na busi sa mga nandiyo. Ulo to kan dito namin pero. Amin siya siya. Kasi aksenta ka tunga. Papay katinge. Boy, motorin minsuwa. Boy, kadamray po karing dolo. Papa, nang bari mi dang pilok ten. Inuhi. Isa doon. Inuhi Maloming hani ka. Kan kinamno lumalomi ma. Niye. Ani chan ka pa alam ba rin na yan? Niye. An biyang Hello, lumalom. Inge. Damda na ayaw ka lokte Matan. Kin kasi dulok siya Ole. Ini. Tanay ni jero. Ni Tinge. Tuinya 실제. Kapain. Tinge damdam na mino awa. Kapahin la. Ingat tinge Motorin na su Chena, ingat tinge motorin na su che. 웬 강아마 계속 툭 너나. motorin minsuda니까. Đâm về lại mấy anh Như đâm về lại mấy anh Kha dùng khăn lẹ phát xe Vậy khá tắm nước đi thì đâu Video xem hi háo tắc em Chuan ka tinit lilo subscribe na like na share lang che Video na nga minyo changan daw niya Kat na liwin na bangin kalome